Naghinam-hinam na ang mga bata sa pagbalik sa eskwelahan nga nawagtang sud sa duha ka tuig tungod sa pandemya. Apan dunay mga bata nga kinahanglan pang mukayon aron tunay mabawn pagbalik sa mga tunghaan. Sa araw nato ang hagit kailang giatubang pinaagi nining RTV Presents. Sa barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi, naabtan ako si Clifford Abing nga adunay gitrabaho nga gitawag og labalanot. Dili panapton ang iyang gilabhan kun dili ang binugha nga buli nga maoy ilang gihumulan sa tubig nga anaa sa luwang aron magamit kini sa paghimog silhig. Baho man ang tubig apan naanad na kuno siya labi na karon nga balik eskwela na. 16 anyos na siya ug motungha sa grade 11. Nahunong siya og duha ka tuig tungod sa pandemic kay wa man siya ganahi sa module ug karon nga face to face na dunay kahigayunan nga matuman ang iyang damgong magpulis. Ata ko sa papay kay bugas. Pila mo ka Bogison Fort? 11. 11, ikapila man ka? Ikasiyam. Samtang naabtan usab namo si Lark Ayala nga nagkuha sa binulad nga lanot sa buli. Dayon iya kining gikaras aron malimpyo ug magamit sa paghimog silhig. Mag-grade 10 na usab siya. Lisod man ang panginabuhi nila apan mas lisod kun way makatunan matud niya. Busa ang pagbalik sa tunghaan maoy nakapabuhi siyang pangandoy nga mahaw sa kalisod. Kapoy. Ano man? Kapoy init. Init. Pila na kakatuloy kay nani? Lugay na ari ko na taw. Tabang-tabang gyud. Puno-puno. Human makaras ang lanot sa buli, gihimo na sa kining silhig ni Aloysos Von Hodilla, 13 anyos. Bisan og adunay gamayng diferensya ang pikas niyang mata apan naningkamot kini nga makahimo sa silhig. Dinhi niya kuhaon ang iyang baon pagbalik sa tunghaan. Di ba kapoy kanina nga trabaho do? Dili ra malingaw ram sa kani. So, wala pit. Kano sa ka nagsugod ani? Pila edad nimo nagsugod ani do? 11. Ang sitwasyon sa tulo ka mga bata sa barangay Paknaan, Mandawi City, susama sa proseso sa gihimo nilang silhig. Kuti og lisod man apan sama sa silhig lanot nga ninindot og nagmabulukon dihang gi-display na. Nagpakita kini sa hayag nga kaugmaon nga nagpaabot kanila luyo sa ilang pagkugi nga makatapos sa pagtuon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.